Mayong adlaw, mga binati o ginahal kong matalom nun. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko live diri sa municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Ako nagahangyo sa tanang taga Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay, headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Unsa may rason nga ato malang suportahan aron magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Aron magpadayon ang mga programa nga gihimo diin gipahinog gipahinungod gini alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Sa katupong mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mo tanan nga maghimo og negosyo diri sa among lungsod. Bisag mga grocery guys, mga utanon, mga prutas, mga isda nga ganahan mong bagsak diri sa lungsod sa Matalom, welcome mo tanan nga maghimo og negosyo diri sa lungsod kay ang importante mo dito guys sa usa ka lungsod aduna jud daghang establishmento nga mo-cater sa panginahanglan sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, aton buhaton. Okay. Balikon ko, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay, headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa atong lungsod. Iko live diri sa municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom.